kuya, bantay lang ka, lata ko niya. Hello. Oy. Igi, pauli naman mi. Padung na may dararon. Kasi mangyanan ba? Ikaw may nasmag. Saan naman taong ka? Tarong ba? Taraw si mangyanan ba? Yagi, ramang ko. Saan naman taong? Kagaya nakadre? Uy. Tugaan na ka? Tugaan na ka. Tugaan ito. Kuya. Tay, Brad. Lami mo tayo mamukbok ng bay. Lagot. Hindi ko ulo ng bay. Ay, pagkala-gala ko ipas. Gusto ka itong mga hula duro-duro? Tugaan na ka kuya, bantay lang ka, lata ko niya. Tawag ko sa iyo. Ba't tawag ito? Ganun sa pangayon. Shot-shot siguro tayo nila. Palag ko. Utog na ako. Kuya, kuya. Niling na nasmag dito sa kuhay kuya ba? Asa man lapit? So may di may ilan na? Na dito yan, nagbukas na kung tuglawas, may buot. Ay, oo na to na. Bali-balian na to na ron. Ha? Ito na to to. Kamura yan, dako kong ituglawas. Unsa naman ka, uy? Tumakain dako kong ituglawas. Ako. Giro, iniwang rabi ang agi, balag pamukbukon mo dito eh. Tay, Brad. Oo na, Brad. Pastila ka dako paglawas na. Kumusta nagatunduan ako kung magitsungo nito ah? Tay, di ba na makaya, Brad? Ay, di na. Bali naman yung kaong buno ng lawas na yan. Paisog-isog ta. Hindi mahadlok mas tuwa na eh. Ikaw. Talog ka. Usay problema ni mo ba? Anong gilabtan man imong manghod? Gusto ko yampak ko rin sa ulo ni. Unsa man? Gusto tagod-taguron ti ka? Kamu tuh mau kuya di mana? Ano naman day? Ba't ito? Is, bayot man ipanumay ni. Hoy! Kuyawa di oy. Ano yung iro? Salot man ka sa lipungan. O diya, malbayot piste maninigad yawa. It's maning bataan ni nga. Matay mo. Bayot mo ito yung buwan mo. Si bayot, kita ko ituglawas. Tanaman dito. Awa ni to action nagmi karansa. Ay, litsi, bayot mo na yun. Dako ang lawas, bayot, may buot. Iyay. Nya, tuna ka. Nabayot. Di ba, ginapos ko mga kuya eh. Nagahi eh ba? Tanaw ko mga Nya, mga masin. siya na to ron. Okay, handok ka sa mga. Di, dito rin tapali. Sige, sige. Hindi ka na alam sa mo. Ay, pis. Ay, bayot man ipanumay ni. Hoy! Kuyawa di oy. Sa ka man. Ilabtan mo naman ni nambos mo. Pulis man man. Kuya, nindong ba? Ay, alam mo niya, mura yung dagkog lawas. Kasi to, mura. Giluto kay mo. Ay, baling. Ah, gigi.